Hi guys, majong adlaw na tanan sa kurang adlaw guys dakos. Kanang nairap pis karsada dara pukos Malbiri balik-balik ko kay nan ako na bay hinog. Mao din ang awag hinog kay pangkunhan day kos langgam tulo ka bukre ang nakuha dia. Ni dak nagang naong pero na may mga bugas kay mo lagi nang dagat tag Baliguan Port. Gay, muli na ko kay kuan. Para bay tao. Nilako sila. Andiya, gibinan ko kwarta kay papaliton kong isda. Ato na pamisliksi sa isdaan. Di na ko na tumupalitong isdang kalisang. Kato mo dito, gikalisang ang ati ali nga isda. Bantog ramuswagit sa tialig maghinlo. Kato dahi nga isda nga tamarong. Kato pa pag ko nakahinlo siya kad. Nakakulitag ko murag baud. Manang hadla ko. Saring kanan guys. Kaya hugasi kay sige bitag uwan dari. Aslim basta di palumoy. Maka tagpilaw kung maridyo siliksi wa di matug. Tumarag silpon. Nagang bugas kay na di naadyo na tong dari. Nanya pa yung tiyog bago. July 1 na deron guys. Grabe dali arag adlaw ug buwan guys. Si excited na silang birthday. Luoy raman po. Naluoy ko kay excited na ko siya muli na kunog ng papa. Kaya sige na mag-chat nga. Nagpapalit ko ng bag, school supply. Nga papa maingan pag wait ko. Ako na'y kwarta. Maila din na rong kuan. Nag-uli. Nawa di kwarta jud. Halo ikong leksi kay excited na. Halo ibig pod kay dugay-dugay na pod jawa kita jam papa. Ya. Kana lagi sa kay papa-papahon man. Nga nga raman pod na bawali nga magkontak kay silang duha. Sila rampit, si rampit chat. Kag nga nagpahimo kong Facebook ni Leksi. Chat-chat yung Mama Julie. Bahalag mga wrong spelling pa kaya magpapamampo. Practice pa. Hindi. Nanawan na tayo dyan sa kunsang isda ang mapalit kaya. Mananaw ko. Puan ka nang na makita na pa ito ng mangga ngarang nagkaakadyo. Moras naong nilig si karat Daghan ka duglamog dari rin. Banha dari guys kay kuang hadlipod dari ilag ni maligid sa bako. Nanag-um na pod kawan na. Gipangkaon des langgam. Bantugay kay nangawak hinog. Na ako dari. Daga nagangnaw bi. Daga nagangnaw. Uy, ginuo ko. Ano naman mong porma bi? Ikot lagan ko luso. Pangag. Binitabag ko be? Awa di ay. Mahara din yung pananaw. Kaya ni ba di ay? Arang ko ano ay laaya. Siguro sama taga ko pang ako rang isa dari. Hindi pa palitog isda. Huwag kang excited. Kaya talawan ra bag ka mo latas. No. Muli agoy. Ugaw. Ugaw. Wala. Baw ni mo. Ayaw, bi. Pag-snack ato ka, may biskuit. Shake it up.
ko ba? Ganahan ko tanaw sa aloe vera kay dag. Nan ganahan ako mga buwak. Yes, manggod ng buwak. Yay! Excited na kami? Asa? Yung papamuli. Excited mo magmakdo ka? Oh, magmakdo. Dili, mat. Diyo? Lain, di wadyo ko na sa mga ipon, bi. Kay dag, kung ano. Taraga na ginapikas. Kama napikas lang. Huwag ka na napras ba? Nahinay palagi ka. Nahihinig, tarag. Mura, tag-igsuon, bi. No? Ay na, mura. Mura, tag-igsuon. July na, bi. It's your birth month. Matug ratag mo na yanawon siya imong birthday inja. Simbargod. Unsa da imong wish sa imong birthday wish? Unsa da imong kwas imong birthday? Di na. Ingon. Diyo, sana oli na mag-ingan ansa ba? Ihanghang ra na ho. Di ko. Awa, di ko magag. Kuan nimo. Unsa ba? Ako kay Val. Namigig ang pilakron. Nganong inigbag di naman na mo kuan ka kanang simba. Birthday man nimo, musong bago pud og makalugar ta na matadani. Tambok ko ma? Tambok imong ipon. Na? Going be down. Unsa lagi imong wish sa imong birthday? Ang school supply? Ay sus, Ginoo ko kay bawo man si Ikubi. Mao na imong pangandoy kay isaitira nimo sa imong papa. Da minghoy bitaw wa, di wa mapalit si imong papa. Di ma. Ayo na raman dit ka laog. Pinaupat ko. Binutan anja. Kanang pinautan sa eskwela ka. Ja. Arong ma-honor na pod. Arong na-award ni Mama Puhon. Hi mama. No. Isam day. Isam day mong gustong nga award. Oh. Kanang daghan ibigan. Kaya ug madatos Mama Puhon, makabanas mamag-apam. Kasi man ang apam. Amerikano. Sugot ka. Sugot. Di. Kay saram day mong gustong mabana na ho. Wa. Wa ra? Wa. Okay. Unjag naa ba? Unjag naa? Unjag naa? Kaya mamaling kita unja. Unja bang isda ha? Prituhonon. Kaya nagsabaw man mi ganina. Gagapon nagsabaw pod. Prito na pod kaya manaman may nag-unon. Minaw. Wala may intani kang naukuan ba? Wapay bugas. Order ko sabon ni Purami. Kay kuan. Murag ning adyon ko na. Murag ning hamimis ang naong. Charot ahar pagpagtanaw. Pinagtag mong kabi. Tinuod bitaw. Tinuod ay. Yung suko. Nandiyan bad guys kay kuan. Ma. Mga tumis palingki at tangiran din yung sa mga mapalit nga isda. Ito namig isdaan guys. We're going to the market, charot. Nakapalit na may isda guys. Diyan mo ni. Burot-burot ba ni? Ano yung gipili kay ganahan ko nagtanaw kay Frisco pa man. Ano yung pritohon. Pero di pagtananan kay daghan ka. Burot-burot ko nun eh. Ano all burot-burot. Asa ni hinluan guys.
Hello guys, naman ako ginlo sa isda. Andiyan ako magprito kay sa Jupaman. Andiyan kami pagdik si mga kay kato sila di mo sila mag-rice o basta ting panihapon. Andiyan anak pa ito aning lakaw man dyan. Damay spaghetti ang masiratan ko ni. Da. Spaghetti. Spaghetti magud ni. Taka mo ka. Kaya nga siliksig koon. Lubi. Ano? Spaghetti mo ni. Artisin ka be. Kanta guys. Diyan ako magprito kay kuan. Na sa jupa. Sorry. Hindi kang kung nagpaadyon sa basura kay unos ma'am sa Joko noag basura ugma kada Martes ma'am. Hindi ipagawas daan ito gate kay para ugma dito na nila kuha mo. Tanang gigawas adto. Hindi kada alas 3 guys magdungag kog paras iro kay nam sila iro dari duha ka buok. Ko? Magdungag ko og kuam. Tulo ka takal nga. Nang takal bitaw sa taksanan bitaw sa rice cooker guys. Tulo ka buok. Kada adlaw gajud na kag ilang iro kay kada kuan raman pa pakanon sa isa ka adlaw kay kas araman. Lagi panghuktan man dya. Mana magdungag ko bugas tulo ka takal dya. Dituwa nila. Dya man ako kuan magtuwa na ra makaroni ko man nagprito sa isda. Nami ang spaghetti. Altil mas biglik siya. Mana sud? Kumain no? Antup kag baso. Hindi Nalagay mushroom magilang kuan. Spaghetti. Na mushroom. Anday guys. Birthday ng tatay ugma. Agban sa birthday tay buhon na kahong regalo mauli mindik si magasyahan ko Ginoo. Uli na po. Tawag ra ko ugma po nila nanay. Magpaload ko. Mag-greet mig happy birthday ni tatay. Ako kay di pag ko ganyan magpagpanyapon. Dapat suman mama Julie na. Lunglib. Panghe man ka di oh my god kay langgam. Oh, prito na di ko isda kay magkuan para pa ko siro. Alas 6 naman. So, magprito sa ko guys. Mana ko gluto. Isa and Ay pizza. Suportahan po natin sila sa Fast Money Run para makapag-uwi na additional 100,000 pesos. Mana ko gluto guys. Andiyan kay batang araw siya. Ito guys, maraming vlog. Thank you for watching guys. Bye.